Hi mga higala, manglabas sa tanin niyo ha. May buntag di ay manglabas ako ha. Ako lang magkinamot lang sa kujay. Magtipid tas kuryente ron mga higala kay wa ba yatay lingaw. Naragitas balay pero ako nung laghan ang uniform sa ako ang prinsesa. Labas ka. Nga, kumusta din mo diha oy? Kumusta imong quarantine, community quarantine? Kumusta man okay ra mo ha? Kami diri sige lang ni. Sige lang in taon ni ko under. Sige kaon. Kaon ra in taon ni permi. May na lang ba may exercise? Nabasa ka na ng higala ha. Ani kung ang laba o bukuan puti. Kalagbaho mo sa mga ang sunog. Diri sa amoa naka-quarantine kunuhay pero walang daghan hapong maglakaw-lakaw. Daghan lang hapong maglakaw-lakaw mga higala. Buot ang saon ano nila. Matipid tas kuryente, maglaba ta kinamot lang sa dili ta pwede o makusik-kusik tag kuryente ro no. Wala ba taon to sa trabaho. Kay pangwartahay ron. Saon ang sira-sira store ana. Ana. Close pang sira-sira store. Kumusta di no sa gawas sa nagkalain-laing nasod ng nabuhi. Keep safe lang mo din. Keep safe lang po mo din. Isip kay magsalig na pirin sa washing kay nano. Kaning mga bulsa dili makuha ang buling. Mamilit ang mga buling. Taon makuha ko. Kung pag may time, magsinamot sa kita. Magsinamot taglaba mga higala ha. Pag may time, kay kung anong laba mga higala kay sa una sapa laba in town laba dami sapa ay tubig limas tubig dili lang kay ginot lang putas tubig pero okay na kami dili daghan tubig. Naghan na dyan may tubig dili mga higala.
mga seed-seed. Anong taning mga seed-seed? Tamo ani kung hugaw kayo. Utong din siya. Siyang tag-washing. Hindi ni makuha. It's right there. Happy New Year. I want you to stay. Nahugaw tayo.
sige, babay naman. Gala ha, mauna to. Tudluan na tamo unsan pagkusok. Sige, bye.